Yeah. Para ni sa mga bata nga karon, murag mas importante pa ang cellphone kaysa ginikanan. Paminaw mo gamay. Pagmata sa buntag cellphone, dayon kuptan. Wala pa gani ka on TikTok na ang tanawon. Mama nagtawag, murag walay na dunggan. Kayang duwa sa online mauray gihuna-huna. Sa una magdulata sa gawas sa dalan. Karon puro screen, murag na priso kalibutan. Papa mag-istorya pero walay tubag. Kaysa cellphone ragyod nakatutok ang mata. Maski humor ko sahay wala mahuman. Kay ang ML ug Reels maoy giuna. Kung masuko si mama o papa sa inyong binuhatan, ayaw kalimti sila ang nagbada ko ni mo tanan. Mama ug papa, kamora gihapon ang tinuod nga gugma sa kung kinabuhi karon. Bisan pa ug usahay mas dali ang cellphone, pero ang inyong gugma dili mapulihan sa panahon. Mama ug papa, pasaylo ako kung usahay di ko maminaw ninyo. Kay bisan unsa pa ang uso sa kalibutan, kamo gihapon ang akong kusog ug gugma. Yeah. Grabe na kayo yung panahon karon. Ang bata murag na wala na ang respeto sa ginikanan. Kung badlungon, masukod dayon, murag cellphone na lang yun ang ilang kalibutan. Mas kabalo pa sa game kisa sa leksyon. Mas kabalo pa sa trend kisa sa panudlo sa ginikanan. Pero kung mawala ang internet, kalit dito ra nila makita unsa ka importante ang pamilya. Ang cellphone gamit lang, dili kinabuhi. Ayaw kalimti ang ginikanan nga nagantos sa gabi. Nangitag paagi para lang ka mapakaon. Mauna sila ang tinuod nga hero sa inyong panahon. Mama ug papa, kamura gihapon ang tinuod nga gugma sa kung kinabuhi karon. Bisan pa ug usahay mas dali ang cellphone, pero ang inyong gugma dili mapulihan sa panahon. Mama ug papa, pasaylo ako kung usahay di ko maminaw ninyo. Kay bisan unsa pa ang uso sa kalibutan, kamo gihapon ang akong kusog ug gugma. Yeah. Sa mga bata nga nakadungugan ni respeto sa ginikanan, dili mawala sa uso. Ang cellphone ma-replace, pero ang mama, papa, dili na mapulihan bisan unsa pa kamahal nga gadget. Mama ug papa, salamat kaayo sa gugma nga walay sukod sa